Nibiya kus balay para mag-arme. Nibiya kus balay para mag-arme. Para malayo sa mga babae. Para malayo sa mga babae. Alex my home. Lock body. Bista, ug asa man ka madestino, ang pisong destinohan. Ug nakikinahanglan, tawag rin ako. Mista. Same. Wa tay leader dili ko. Naman mo pusil. Sorry sir. So man, kamoy ko Andre in take charge arin ko ani Platon Bravo Biscuit dire. Oo nga naman, gawraw-raw ka? Pagkanon ti kag bala ron. Kay balo ba mo nga ako igipa-assign ining lieutenant aring Platon Bravo Biscuit dire? Wa mo'y salot kamong duha? Salot kuno ka, wa kuno ka katubo. Pinuangan jud ka ni gyud. Gimobana ka na ako ha. Put that down, god damn it. Wa mo kabalo nga ako igibutang nga lieutenant dias Platon Bravo Biscuit. Nya wa mo'y salot na ako. Parag mo ako nag-giili sa atong daang lieutenant ba? Katong talawan. Suruy, marag isip ko salot na. Sir. Salot diha. Sir, sorry sir. Okay, down. What's your name? Sir, ako nitong ug wala ka sir ba? Ako in charge diri sa Bravo Biscuit sir. Okay. So magkuan karon magtapo ka og kuan ning pila ka tawo diha kay kuan karong gabi magkandak ta og kuan survey dis kuan klibunan. Copy sir. Okay sir. Mista. Okay, move. Guys, paganda mo. Kauban dito. Uy. Posisyon! Move! Sundalo! Tago! Puti-puti. Dili na magsilbi ka nagana. Pusil! Pusil, patras! Si panagan man lagi mo. Ceasefire! Retreat! Mga bayot manay mo. Pati! Atak! Pati! Atak! Pati! Bayot pa din mo. Tingnan ka retreat lagi. Atak! Sa atak! Kapatay ko pusa! Patay ko pusa! Dali mo direk. Bayot mo.
Oh, pusanay oh, pusanay oh. Gari, gari. Ay, papindi gari ka na. Sige. Ano to? Sige. Sige. Amoy. Balot, balot. Balot, oy, balot. Sige.